Down the lane I walk with my sweet Mary. Her gold and lips like cherries. It's good to touch the green, green grass of home. Fresh from Manila. Ang aming pong pagbati mula sa aming project manager, si Ruben Quejas, at saka sa ating pinalulugod na sekretaryo, Secretary Pangandaman. Ayan. Congratulations hindi lang po sa atin, sa inyo, sa ating mga kapamilya at kapuso sa DAR, sa region. Ayan. Maraming salamat po at magandang hapon sa ating lahat. Maayong hapon sa tanan. Kami nga taga Buso, na sa sitio sa Buso, poblasyon Kabanglasan, Bukidnon. Nagpasalamat kaayo sa mga proyekto nga gihatag kanamo sa DAR ug sa SPATS. Na kung dili tungod sa ilang mga tinguha nga kami malampuson aning among proyekto, wala kami mahimo. Kay tungod kanila natagaan kami og suga, natagaan kami og elektrisidad, natagaan kami og mga kahilayan, mga social nga mga panginabuhian aron mamahimong magmalampuson among pagpanginabuhi dinhi sa Buso. Kining tanan amo kayong pasalamatan alang kanila ug sa labang makagagahom nga kami gitagaan og proyekto alang sa kalambuan sa among komunidad ug bisan gani sa among mga tagsa-tagsa ka pamilya. Maura kini akong ikasulti og daghan kayong salamat sa tanan-tanan.